So, naik tas kabayo. Sama ni Kap. May hapon mga karanso. Ni ada ko kay ako tong duawon akong manok. Tuwa sa kalibunan ako nabutang. Nabutang kag baka to kawatar. Kutong himasimason kay Texas ra ba kayo in town tong manok ka. Ikan pa to sa Amerika. Wow. Niya ang amahan ato, ang inahan ato gikan sa Amerika. Ang amahan gikan sa kuan China. Grabe ra ba tong labok ko sa kalabok ato. Katong gitare na mo to sa Tumingguhan rin sa kuan miyabas mismo. Basta lagi ang kontra. Kayab-kayab ang tinayo. Huswa gud. Unang akong duawon karon og she loves me. She loves me love. She loves me. She loves me love. Oy pre. Oy pre. Sa man ka nagbinayot mo pug ka. Ay, buwagan ka lang sa imong uyab. Ano bilang ko ni lawog sa manok pre kay. Lawog sa manok ba nga. Pagkaon man silang gamit taon ay. Lang gamit siya. Oh, karon na sa mga Lay ato ba? karon. Asa man? Alang asa ko. Bitaw mo kuan bitaw sa manok nasa naro may libo na kung pasilong ano sa kay grabe ba yung inita kanina. Ano sa libo man ning butang? Sa inyong balay day. Ay basi gani kawaton. Ay sa libon kay di kayo kita. Nang tari ko to sa derby dito sa Taiwan. Kaya naging magud akong uyuan nga ang mga manok kuno pa paandam kay. Taiwan? Ko nito, mga film dito sa derby. Ya, may ka na mo labok imong manok. Ano na, kung makakita ka lang hinuon sa nilabukan na kana mo bira bitaw sa kana mo labok siya. Kana laging pagsyapol. Sus, ang kontra digi ka ba sa? Makapusta ko anak pre. Oo, makapusta ka na bisan pag tanan kayamanan nimo imong ipusta, imong yuta. Imong pamilya ipusta nimo, pwede ra kayo. Pamilya. Kay kanang manukak, kasaligan kay na. Kaysa isad ka tuig, muda og unag ka 120 ka kwan. Oo, kada tari na mo na buwag na pildigid. Labi na inarong kusog-kusog ng hangin. Adik lagi gid ko magduha nagpusta pre kay. Ay pagduha kay isa ramang ka, unsa man ka. Oh, isa gid pud tuod no. Oo, nya unsa man? Pusta nimo tanan? Sige, ako tong sertuhon akong uyon dito sa Taiwan kay mo biyahe para ba to siya karon. Oh, sige pre. O sige, duha mo tong manok dito. Oh, sige. Basig nga. Unsa na nang tabok ng manok pud. Dire na mo tong higot ng manok. Ay. Gawag tanga. Wa ko nang tani na. Kayon ta sa kong pagkahigot. Subayon di, inara to. Eh, wa lagi dire manok. Ano ka saling ito? Asam tumno ka. Si tiktik ba? Tuloy na ra ba ko? Ana, nangita kita sa manok, alang nga magmasikog ingon rig nga. Alang magsikog. Tuy. Nga tik de. Kanang krok. Di man wala kay ito mo ko manok Texas kay ito. Ang akong tinawagan nato krik tik di kay mao toy naandan niya. Ano ba? Pangita na ko kay nawa man sa higta na. Ano ito? Ireklamo na sa kapitan. May bawaan. Ya, ikaw wa ka kakita basig okay sa nagkuha diha. Ang ay ba? Mura nagduda mo ko siyang puro mapod. Pangatimbas ka. Ay, adi, ay. Naungsang ang taon ko mura mga barkada. Eh, pagkapitan ta na. Ay, pagkapitan na to. Bili ako na. Wadaan sa bunga. Uy! Reklamo ko, Kap. Akong manok ikaw. Kap, reklamo, Kap. Kaya nga akong manok ka Texas. Ikaw, what? Kap. Atong ipatawag, Kap, ang nagkawas akong manok. Grabe mahala to. Natuo ka, nasayod ka pila presyo akong manok, Kap. Relax mo sa. Naik tas kabayo. May baka man eh. Kita pa lagi ko ganina nga kalibang na sa Kap, please. Akong manok, 5 million. 5 million to, Texas. Ano, sus, gikan in taon to sa lain-lain mga nasod. Kap, ang ako laging manok. Grabe mahala to. Ikaw mo, siguro nagkawat ba? Hilom isa ko. Hilom isa ko. Ay sige dia. Pinawad ani imong kaubag manot sa mo. Kauban man ni. Di man. Oh nanabay nagkuyog ng pangaridi mo kauban.
Murag nagduda gira ba ko sa mga baw. Ayaw. Ato gani ikuan gani ang manok kana nako. Pili mo kung palit ato. Wala gid. Wa pa ko kabawi ato sa Aw, hilom na lagi. Isa pa ato sa nagklaruho ng nanaka kay suspek ha. suspek. Ay na lagi mo pre. Ano nga? Kay nasayo May ebidensya mo? mga record nimo.